ang gipakita sa babay dinhi sa atong ebanghelyo, example ni siya unsaon aron mahimo tanggamhanan o hasta ang yawa dili makapuyo sa atong kinabuhi o sa kinabuhi sa atong gimahal. So kining babae ni hangyo ni Jesus nga papahawaon ang yawa gikan sa iyang anak. Nga sanglit di man siya usa ka Hudiyo, usa man siya kalangyaw, ginganlan siya ni Jesus og iro. Ringay mong tupad, ing nakunganlan kag iro, mutahod pa ka anang tawhana? Kanang naghingani mo iro ba? Pahawa diyang iro aka. Nga tao ko gagod, pero nganlan kag iro. Unsa man, mutahod pa ka niya? Kasagara na to, may kinsa masad ka. Hilas ni mo. Ano? No? Oh, ginoy. Kamong mga asawa, nganlan mo sa inyong bana, pahawa diya iro. Kay ilisan na tika o GRO. Ano? Ang sabayin. Masuko kasi imong bana o mudawat ka nga iro na kasi iyang tanaw. Kamong mga bana, nganlan mong iro sa inyong asawa, nga doon ay gasigig text ninyo nga, "You are the hero of my life." Kinsa may imong atoon, kinsa may imong hatagan sa imong gugma, kining gasigig hingani mog iro, o katong gasigig hingani mog, "You are the hero of my life." Oh na. Pero ang babay, ang inahan, iyang gidawat na iro ragid siya ikumparal sa mga Hudiyo nga gitawag ni Jesus og mga anak. Munang niingon siya, "Apan sir, bisan ang mga iro nga naa ilalom sa lamisa, makakaon mas mga momho." Ingon de si Jesus, "Tungod sa imong gisulti, makapauli na ka, nawala na ang yawa sa imong anak." So kinid ang yawa mga igsuon, di ni siya kaharong, di ni siya kasustener sa mga taong mapaubsanon. Kining humility is very powerful. Duha ka gahom sa humility. Ang unang gahom sa humility, mausab, makapausab sa kabubuton sa Ginoo. Humility changes the will of God or the decision of God. Di man kina mausab ang decisions sa Ginoo, pero mausab na ngadto sa mga mapaubsanon. Matanawa ha? Kadtong Ninibe, nga giwalihan ni Hunas, sunuguno na to sa Ginoo, 40 na lang kaadlaw, pero niingon ang hari, nagpada ang hari og suwat sa tanang mga tao, "Magpuasa ta, di ta mangaon hastang mga hayop, magsulob tagsako, magbasol tas atong mga sala, biyaan nato atong mga kadautan basin pag maluoy ang Ginoo nato." Di ba? Nya sa dihang iyang iya natong ila natong gibuhat, ingon ang Ginoo, "Di na nako idayon og sunog ang Ninibe." Ano, managod? Ano, waban mo malipay? Karon o tanawa, ang will sa Ginoo, di tikatagaan kay iro raka at tugid sa akong mga anak. Pero sa pag-ingon sa babae nga, bisan ang iro makakaon sa mumho nga mga hulog sa lamisa sa agalon, na usab ang kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, ang humility makapapahawa og yawa. Unang sige bitaw tag kuan, sige tag kahadlok aning yawa. Di ba?
ilingay mong tupad ing na hadlo kag yawa. Oh. Hadlok no. Kahiyi, yawa. Ala. Kagamhanan anang yawa. Pero ang makapapahawa dahil si yawa, kana gidi aing pagka mapaubsanon. Humility. Muna, magsigi ganit ang kahadlok. Ang pasabot ay anak mga igsuon na mahadlok ta. Garbo na. Kanang kahadlok, produkto nas garbo. Kay unsa man ang garbo, attachment to yourself and to your possessions. Kanabang na-attach ka sa imong kaugalingon o sa imong gihuptan. Unya kung tandugo na na siya, tandugo na na, mahadlok ka. Ikahadlok ni mo, pildi na kasiyawa. Unsa may humility, attachment to God, detachment from yourself and from everything you have. Kanang tanan na atong gihuptan, hasta ning atong kaugalingon, basta humble ta, di na ta mahinugon ang ato ragyong angkonon nga ako alagad sa Ginoo. Nga inigsulti na to ana, din ata mahadlok tandugon ang imong mga gihuptan hasta imong kaugalingon, maglingo-lingo na nangyawa, mubiya na siya. Kaya nga naman, wa na may epekto ang iyang power, kay ang power sa yawa, iya ramanggitang hadlokon. Nga kinsa tong mahadlok nga mawad-an og dungog, mawad-an og dignidad, mawad-an og kabtangan, mawad-an og kwarta, mawad-an og kalampusan, iya na nasiyawa. Sige. Laing lingi sa imong tupad. Lingi ba? Ing na, di ka mahadlok matiguang. Ing na. Nga, di ka mahadlok matiguang. Ha? Naiuban mo ingon nganli lakog buang ay lang ko nganli tiguang oh ana no so grabiha gyud attachment sa atong image sa atong dignidad mo na pa colors buhok hadlok kayo mabati ang naong hadlok kay nga mabati ang kilay hadlok kay mabati ang figure ana kana mga yawan on mana pride mana pero humility. So, muingon rin na, mauna ni gihatags Ginoo. Ana, paubos lang. Mauna siya. Tanawa si Solomon. Si King Solomon, gidayig sa Ginoo tungod sa iyang pag-ingon, tagaikog kaalam. Gitagaas Ginoo, porti na niyang sikata. So, si Solomon, nangasawa man sa Hinoog, mga pagano, dili pa igo nga nangasawa siyag mga Israelita nga 700 kabuok, nangasawa pagit siyag mga 300 kabuok mga pagano. Nya unsa may nahitabo? Nagsimba na sad siya sa mga pagan gods. Iya na sang gipanghimuag mga simbahan, mga altar ang iyang mga asawa nga dili na magtotoo. Ana, aperti suku as Ginoo, kaduha ang Ginoo nagpakita niya. O niya giwarningan siya, one agid siya manumbaling. Kaya nga naman, para ni Solomon ba, kay bright naman kay siya, I am in control. I am in control. Ay, ngayon Ginoo, kwaon ko ng imong gingharian. Ipasa ko na ngadto sa imong, usas imong mga opisyal. Ang gibilin sa Ginoo, ang Huda, ang Juda, nga naman, tungod ni Hari David, nga mapaubsanon kaayo o faithful kaayo sa Ginoo. Ano siya? Kaning atong mga bahandi, kanang inyong kwarta, niya attach kay mo ana, di kay mo mamalit og slag, kuhao na sa Ginoo. Lagi. Abasta lagi, kadaghan sa kong nailhan, ng mga arang-arang pagkabutang sa una, anaamang kayo yung mga milyonaryo, napagani mga bilyonaryo, nga nawadaan kayo sa ilang kwarta gani ang uban naghikog yun kaya di kadawat ba hastang ilang mga dungog kanang ilang mga fame kanang famous kay sila nya attached kay sila ana
gani nahimo na silang mga mapahitason kaayo, din agyon mo ilaginoo kay perti na gin nila ka famous. O Jesus, ni ending yun nga nangamatay nga way nahot ug naas kasubanan, ang uban naghikog, ang uban nga disgrasya nga naman tungod kay nisudla si Yawa. Ya kung nangyawa mo suod na nato pat yun mangitana ang nakanindot kay ugnaan Ginoo nato patay giapunta. Pero ini kamatay nato, namatay ta nga malipayon, namatay ta nga malinaon, namatay ta nga balaan kung kuyog natong Ginoo. Pero kuyog na natong gugmas kwarta, gugmas gahom, gugmas atong dignidad o sa atong dungog, na mamatay kita nga masulubon, mamatay ta nga mahadlok, magkulismaot ko ng naong sa uban, hugot kay dinihani ba mag ano ba uragluggol kay di ba ko gusto mamatay Lord, nabugto as kinabuhi bati kay naong inigabot nga tos funeral ko dukdukon ko nuning ani sa mga imbalsamar, dukdukon ba kay di man matarong-tarong ang naong gakulismaot man dukdukon aron ma dugmok ning bukog ikadugmoks bukog tarong-tarongon ding naong pasmailon dayon, make-upan dayon. Ikala, happy lagi siya nga namatay. Say happy nga, porting kulismaots naong na, ungot pang ba-ba. Hapakon, bitaw din na, dugmok lagi. Uy, kana mga daw o kwarta, usahay pa na, magdawal-dawal pang dila. Nago ko'y gihilugan ang dila, abot ko diri o ani-ani, ana-ana, kay di yun gusto mamatay. Oh. Yeah. Laing lingi. Laing lingi sa imong tupad be. Ingna unsa ka kagnaong mamatay? Ingna kuno. Unsa ka kagnaong mamatay? Ay ka naman kung mamatay nga ang why attachment? Humble kayo. Peaceful kay nagnaong. Peaceful kay ba pero kanang naay attach kayo. Mo resist man na bati kayo nagnaong ala mao na. Pero ang dako diyong kalainan og mamatay ang nagsunod sa Ginoo makatag-iya gid siya sa langit. Pero ang mamatay nga nagsunod sa Yawa adto ginasging hari as Yawa nga mao ang imperno. So sa may buhaton nato karon saman pagpakairo. Mag-aw-aw na karon, aw-aw-aw. Pagpakairo, pasabot, pagpaubos. Dawat lag mumho. Mabita ni kaning ato mga slat-slat din, he? Mumho ragin na. No? Mumho ba? Mga mumho sa inyong mga bahandi. Slat. Slat, good. Mumho, scrap. Ano? Pila na may mumho nga atong nadawat karon. Mga mumho lang, pero kamong wa mo hata kung mumho, iro mo. Iro mo. So ang atong Healing Joy of Santo Niño, HJSN, na natay mumho or slat nga nahalin, nga 23,234 kaslats, na apay 1,766 na lang kaslats na available nga tag 100 pesos per slot. Oh, atong pagpakan. Basig mahurot na kini karong si Manaha, no? May tagdi ni Kaabtan og Domingo. Mahurot na ni kay gamay na malan ni. 1,766 kamumho. Ah, si Arog di mong palit, ana. Niya doon na sa ni siya 50 slot challenge. Nakadawat na sa tag 192 ka 50 slot challenge. So, pakpakyapon. Ni ay dagko-dagkong mumho kaning atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG para ni sa atong kumbinto nga nagpadayo na ros paghimo, nakahali na sa tag 10,139 ka slots na apay 49,861 kaslats nga tag 500 pesos per slot
ang available. So lain na sang pakpak nini atong pakpakan. Salamat. May mga dagko-dagkong mumho na sa gagmay-gagmayng mumho. No. Nya na masidaghan nga nag-text ba magpaluap o Father katong investment available pa ba to? Nya sa among meeting kagabi eh, ato naman ang gihimo dihang cooperative napatay daghan ng mga bayronon in the process sa atong pag kung ano niya, paghimo sa atong kolumbari. So, murag mag-submit naman ta sa atong last requirement nga mao ang hard copy sa atong constitution and bylaws. Hopefully, ma-approve na siya few weeks from now. Niya, basin pa makasugod na sa tag-apply nga mag-maligya ta og unit sa atong kolumbari kanang gitawag na to pre-selling. Nga mintras tanto nga wapatay siguro kanus ata maka pre-selling aron ang halin mo itong i-process sa construction, mudawat padayon tang mudawat ibalik nato pagdawat ang investment katong DSAP. Ug naapay gusto ninyo nga mo invest, open pata. Pero dili na ta magsaad-saad, dili na tong pledge ang amorang account kung inyo nagyong isubmit ang inyong investment. So kung gusto mo invest, text lang, tawag lang sa atong contact persons, sila Sister Hinara, Sister Remy Ukaba, or sila Brad Luloy, or Bernardo Jacobi, or Nako, o niya magsabot at kanus ata magkita, or kanus amo muari, or kanus aninyo ipadala, kamong naadiha sa gawas nasod ang inyong investment. Pero dili na tamo ihap sa pledges ang atong iphon ang actual investment tag 500,000 pesos with 25% interest per annum. Kay magamit na nato sa pag-process sa atong pag-construct na sa atong building sa Kolumbari. Ano ha? So padayon tang mudawat until further notice. So salamat kayo aning tanan niya mga momhora ni sa atong bahandi, pero kun atong gamiton uban sa gugma sa pagpangalagad sa mas inahan nga nangalagad sa iyang anak niya ni antos ug nagpaubos na himong epektibo ang iyang pagantos, nakapapahawa sa yawa na ayo ang iyang anak. Kini manggong tanang sakit nato mga igsuon, bisag unsang sakita, psychological, emotional, physical, kaning tanan mugna ni siyawa. Unya kon papahawao na nato ang yawa sa tong kinabuhi kanang kahadlok kadang attachment sa mga butang o uban pa diha, unya musugod na tag ampo o magpailawom na ta sa Ginoo, mawagtang dayon ang yawa. Muna ang atong tubag sa Salmo, nagkanayon nga, sa to? Limot na. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma alang sa imong lungsod. Ang gugmas Ginoo, di gyud mausab. Kita ra gyud mag-usab-usab sa atong paghigugmas Ginoo. Pero ang iyang gugma nato di mausab. Muna kung mubalik ta niya, uban sa pagpaubos, iya gitap, iya tang dawaton o iya giapuntang hatagan sa kumpletong gugma, gahom o grasya. Muna kitang mga makasasala, mamalik dayon tas Ginoo, mamiya ta niining ato mga yawanon nga mga kinaiyang o mga buhat.